Ayun guys, part 3 na ni. No, part 3 na ni. First, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Part 3 na ni guys. Please follow my Facebook page. Klaro kaya ang kaling itong bili, nanay puti, nabili. Pwede ko ano yung doktor? Magalit daw. Ha? Ano daw, sikat na umak. Nag-abot na ng gasman, di ba? Mapalit ko si baboy. Promise lagi niya. Sarang bukol nga magulitan mo. Ano siya sinutuga? Ano ba? Sakit kayo na ugoy, sakit kayo na ugoy. No? Ang pikas, li. No? Ano yun? Ano na? Apa na? Ini. Ay, sorry sorry kayo. Sorry kayo. Iangan, tanah tenghilo. Kabalos, ay. Sorry kayo. Sakit sa pal. Imo naman yung pamati mo dikot-got. Wala na nimo gipahilot. Mura magigwanta. Record na wala ko bulat na kalintulangan ko ba. Gani. Parang bagilot na lang tinaw. Ngayon lang mo sakit na akong likod. Uy, ana ba? Ako garap bila sa akong bugas. Ha? Ako garap bila sa akong bugas. Ay, unsa to yung kuwan niya, dibo? No, more dibo, 18 years old. Withdraw na kita, Jess. Ano yun na? Ma'am? Hayang ta, hayang ha? Look guys. Bakoy. Medyo kasakit ito dun. Sakit ka ayaw, bakit naman nga tubig na ako makaya. Kainit na niya.
Tama. Madunggan tadi ako. Madunggan tadi ang puyo. Sakit kayo, Jun. Ha? Ismail, oh, nakibidyo biya. Sayang. Kaya aja. Lagi anak-anak ni mama dah. Ha? Layo man mo ate, layo kayo. Oh, Dili sentro. hindi ang gid kaayo. Mga pila ka minuto kung magmotor. Maabot kag sentro jud malita. Okay. Dandre. Ano li, gikan sa inyong balay. Sa oras o Padong duha? sa sentro. Sa oras o duha? Ah, grabe po. Motor ha? Motor ko. Pero wala lang makasulod. Siya na. Pwede. Pero kung motor lang nga dagan, Motor na. sa oras? Hmm. Anton labot ka sa sentro? Hmm. Ay. Balik siya. Dia bukid eh. Bukid sa Little Baguio. Ano matang Little Baguio? Ito na sila yun. Indot man daw diha. Dagat man na. Wala dagat dito di bukid kaayo. Sa Wala Malitar di. ang naidagat. Malita ra dagat katong dalan di ba Ang no? Dunmar, kuhaan. Doon na kayo ng Dunmar. Doon ra na Dunmar. Malita to Dunmar pila ka minuto 30 minutes ang siguro. kung Matuwa. motor. Puro wheels mas dali. Basta. Kung puro wheels no. Layo din. Maggusto ka na sa mga galing papulayo, manggod. Biyahe pa ka pamalita. Okay na kung malita mismo. Okay, ramalita lang katao. Pero pag dili po po. Wala Bisaya sa gulit ko dahil no. Ha? Wala Bisaya sa gulit. Bisaya man tanan halos te. Pero amo ka dito kaulog. Hmm. Di, ang kanang kaulo daw dahil kanang ang ugangan daw dili na pwede makipon. Sa tradisyon te. Tradisyon namin na dungog. Kanang murag anak. Pwede ra gud sa amo wala naman ron. Wala na siya ba? Pero Dili, sa una. dili po daw mo latay sa kuan. Sa to? Spanish. Pansyon. Ay, oo, bawal na. Sa kuan jud Kaulo na daw sa tradisyon. kaulog yung kuan. Sa ano kung subayon jud na iya. Subayon Maganda jud. bawal. Mulatay yun rin nila yung dalan. Di lagi pwede mulatay. Kung mulatay daw kayo magyelo daw ka. Umaw daw ito, nagsakit mo daw siya. Oh, magsakit ka kalinturan ka. Anak. Something anak te. Dagan makagtinay. Si Kon, ginakingon na na si yung silingan. Pero wala naman ka. Isoon ba ni Kon? Si Upaw ba? Siya mo ginakingon. Ang anak ang tradisyon siya. Kaya yung asawa taga dito. Kamalita. Hmm? Kaulo po. Kaulo yung asawa. Paulo yung asawa. Yan ang mga tradisyon. Siya kay Lunggo. Bawal lagi na ang ugangan mag-ipon. Hindi Sa na po. kuan, pag ninyo, once ninyo na ka, di na ka pwede mo join sa mga, sa inyong mamog papa, dapat naglahi na. Like, yun mo. Kaya ninyo naman ka, okay rag single pa ka. Pares ana ron ang imuhang mama ug papa tiguang na. Oh, Wala Bakit sa may mauban? magina sa anak. mo kami, mo ipon mo yun, so. Bawal. Di ba? Sa tradisyon. Dili mo tuwa na yun, wala naman. Huwag na wala na. Kay prana, tiguang nito kayo. Kinihawa naman. Wala ka uban. Ganit. Katong papang Richa o yung anak ka ba na magkaulo no. Dili ba to? Dili pwede mo ipon yung papa dito. Dili lang. Yan na ganito no. Ah, Dili kasi nagtuwa pa dyan sila. Nagtugi ako. Dili ganito mo sulod. Wala ilang papa kay bawal daw. Yung asawa kay Di manulod. Basig sa Dili manulod sa balay. Hindi, kalain. Ano nga ni paman mo? Di mo din mo manood. Nanood sila. Dili mo sulod mo. Sulod. Ano sa birthday, kasada? birthday. Ano yan ni maman mo? Di man ni mo Manulod. sulod? No? Dito rin sa kalsada. Kalain. Okay na kalsada. Wala na adapt na sa Bisaya ang kaulo sa amuaon. Wala na yan, pantay ra po. Pero Tunada dagan, na lay ko anday ang tunada na lay na lahi. kuan na lang. Pero matapdan ang Bisaya sa tunada ninyo no. Oo, dagan mo kay kabalo nga kaulo Bisaya. Bisaya pero ang tingog lahi. Lahi matapdan ba? Katulad ako di ay na sa Cotabato. Bisaya pero na Bisaya pero ang tingog. Mausap, usap mo Bisaya nga lahi mag Dito ang kuan, wala na usad kanang mabugay-bugay. ibugay. Magbugay-bugay do pag ninyo.